Bantay lang ka, Inchik. At nga, majuti ka ba? Awalan yung karo. Hala, hamisa ani ni kutis uy. Usa kay gamit niya ani nga sabon. Ninduta jud gamiton aning Inchik Wonder Soap. Uy, hiyang kay sa kuha. Ay mangutana di ko sa iya kung usay gamit niya nga sabon. Excuse me. Usay gamit ni mga sabon, hamis lagi ka. Ay akong gamit na sabon, Inchik Wonder Soap. Makaputi ug makahamis. Wow. Laasa man na mapalit. Ay nagasuroy na siya diri ah. Nagpaabot gay ko sa iya no kay nautdan kog sabon. Bao ba? Ay tura oh, wa jud nagpalibak si Inchik. Hala to ara jud ay hala nagkamang. Yawa pa di mo chikoy. Nagkamang lagi ka pa dong diri ah. Alangan, silaw mangot kayo ka. Asa naman ang sabon, Chik? Naa diri hurot na imo sabon. Oo, nahurot na pero mapalit po na siya. Pila imong sabon niya? 150 ra para sa imuha. Patanawa ko ana iya. Oh, puti. Sure kaya mo puti ko ani? Sure kayo uy, awa na imo tapan perti puti Ya, wala ko'y kwarta ya ba? Pwede utang sa... Utang? Sige, utangan lang sa... Ay, salamat. Muputi na juguan ni ba? Daghan na jug laki. Utang dahil ni mo ako sabon ha. Tanaw na to, unsa imo resulta. Karon, katong sig panaway sa kuha. Mogamit na kog Inchik Wonder Soap para mugwapan ako. 1 hour later. Nangato lagi akong naw. Nawagsa naman niya akong naw. Bantay lang ka, Inchik. At nga, majuti ka ba? Awalan yung karo. Lah, manaon tang kalag-kalag na may kapre dira Hey! Unsay kapre? Oy, rabod kayo. Manaon tang kalag-kalag. Anong may kapre dira? Unsay kapre?